Tagpila kilo. Pilay kilo, anite. Pilay kilo, ha? 180 ang kilo. So guys, mao ni ang ato ang isda. Usa sa mga unang isda nga ato ang Pandawan nga lang, no? Pandawan nga isda, 180 ang kilo. 180. Yes. Kani parehara man ni sila. Same lang sila. Kani siya 200. Ah, okay. Pag katong na lobster ato, di ba? Lobster, kung tanawon ng lobster dito, no? Everyone loves to eat lobster. Lami tao. Kailangan ito aning isda. Lami kini siya ununon or prituhon. Yes. 120 ati Sheng, kani. 120. Guys, 120 lang, tapos 240. Dito ba? Dili lang ta na. Sige, thank you. Thank you. Hello, ang lobster ba? Totoo? Nagpila kilo, ana? Nahalin na? Pabidyohan na lang ko, ako kayo, no? Doh, yung lobster. Amazing. Very pretty lobster. Salamat. Pila di ang tana? Pila di ang tana? 400 lang ang 400? kilo. Dakuha na, no? 400 Lami. lang ang kilo, no? Lami na kaayo makaon na taog lami ang lobster. Kani pila kilo, ani? 340. Po. Kani pila kilo, ani? Pila kilo, ani? 340 ang kilo. Labas kayo. Very fresh mga ka-people, no? Sa mga wala pa nakapalit kung kuan, pang panihapon. 240 lang ang kilo. Pila kilo sa atin, ano? Dako kayo, oh. Pila kilo ang dako, te? 400. Sa mga gusto mag-seafoods karong panihapon, tag 400 lang ang kilo sa ato ang alimango. Ate, pila kilo ano? 300 ni sino? 300 lang ang kilo sa ato ang Lambay, lambay. 300. Lami ka 300 siya lambay. tunuan, no? Tunuan. Tanan yun na lami. Na, akong suki, oh. Hi. Pag-happy, wala sa people of Oroquieta. Pila kilo ani ron, tangigi? 340. Tangigi, 340. Dako kayo, no? Pisko kayo ba? May dako, na fresh kayo. Napula-po ni madam, no? Ay, maya-maya. Lami ka siya pang-isip. Kani, lami, ginigtinula. Lami, presyon. Pila ni ron? 380? Affordable lang kaya ang price, 380. 380, affordable ka dyan, market. Ay, mahal guys. Lami yung tana to? Kani, pila kilo ani? Chevrolet nga lang, ano? 300. Wow. Nagkuha sa isda eh. Gwapa kang isda, o. Sana ang isda, gwapa, no? Basta ang gabantay, gwapa. Ay, de, may ngapon. Kani, bakasi nga lang na natin, Sing. Kasi, Bakasi na. ano siya halas sa dagat? Pwede po nahalas eh. Mag-share na tayo, dili mo ka nahalas. Lami ka natin, on. Isda, no? Sa mga, kanibagi kayo siya mga birthdays, parties. Iskabitche, ginawa. Tagpilay, putos og saang. Pila na? Mupalit ko na unya, kay ganahan si mother, ano, 50. 50 daw, 50. Pilay kilo mulmul kuya? 240. Kana pugapo nga pula, pilay kilo ana? 360. 360? Una po tayo. Wala na yung ubod, pilay kilo. Pilay kilo sa ubod. Kanang pusit, nasa na, octopus, pila na? 200. Oh, lamya. Palito na siya. Gusto mo palit og octopus, tag 200 lang ang kilo. 200 lagi. Very pretty. Wow. Kani, pang sugba, pila kilo ka ni? Pila kilo ni, dakuha ni, ay. 180. Sugbaon, pila kilo na? 180 lang. Ito. Wow, 180 yun. Shout out sa people of Oroquieta. Pila kilo kutob? 120.
120. Diyos, kalamian. Kaya na tinulam. Ganyan, oh. Prisko kayo. Nasi ate, oh, may nagbantay. Ang atong barungoy po is 100. Kani, pang kilaw. Wow. 100 ang kilo. 100 eh, barong uwi ron. Yes. Dami na kinilo. Balik ka tayo niya, Tising. Mamantag live. Palit ta. Hi! May ngapon sa tanan. Live at people of Oroquieta. Kasi message mo si mga friends. Kasi message mo, ma'am. Ate Sing, alin na Ate Sing? Pila kilo ani ito? Sigarilyo, no? 100. ang kilo, fresh pa. Oh, press kayo, no? Labi na ganag isda ka ito, eh. Ang kilaw. Puno, merkado ka, no? Balit ron. Kalma lang, kalma. Live sa yun. Pag live sa tadaan, eh, ang palit. Pila kilo pilit ka ron? Pila kilo, ani? Pilit, pila kilo pilit ron? 140. Wow. Kapalit na ba kasi mati ang bangus ito? Kaya wala siyang paita ni. Ito. Wana ni isda. Kasi nga ni isda. Kasi nga ni isda. Kasi nga na niya. Kasi nga na isda ate. 20. Lami na siya pang tula, no? Ito yun, wow. Kasi nga, limot ka na po. Lami na siya. Pahit ko niya. Balik na ko. Ah, malatubong. Name na. Malatubong. Kami gini siya asinon. Pang ginamos kinati sing ta. Pagkilaw ta guys, lami kayo. Tising, kilaw ta niyo niya. Oh, blue kayo. Fresh tayo. Kilaw ta, lami kayo eh. Wow. Ani sa ta. So, sudlo na to ni tanan. Pila kilo ani lami anig dinula eh. Pila kilo ani? 280. 280 daw. Wow, Wala lami. pa gini ang butog 500 ang kilo. I love you. Pernagi ni 500 siguro. Mangita taglain nga kan. Wow. 100 na lang sa buraro. Pila kilo ani? Pila kilo? 280? Oh, lumiyan natin. Ang paborito ng bayan, oh. 400 lamang. Lami kayo. Dah, dapua kayo nito eh. Mamay nga po, nakita kita. Palit na mambik. So nakita na ko si Mambiki kato nagsikay ni store. Ay Mambik. Grabe ng buwa ni. Wow. Ano te? Pila kilo ani? 240. So, kumusta na si Ma'am Lilani? Mahal. Mahal, gamay. Pero okay ra, madara. Pilay kilo ka ron? 360. 340. Ising, kilo ta? Later? Wapa kayo? 360. Busog na matapos ito. Nabusog kasi mong gigaon. Pilay kilo ani, mother? Kana? 200? Dagana na kayo dyan. Kita dyan. So, nakita na ko akong friend si John Lee, Rumalay. So, live at people of Oroquieta. Dyan, Brad. So, ali, tising.
Karne yan, palit ato ta karne pod. Tanaw ta sa karne yan. Karne. Karni. Fresh kayo. Yes. Mga gulay ay oh, lumiyagan di. Dagko kayo no, labi Yes. lumiyagan no, dagko kayo. Hindi ka ni Shukrin. Hindot shoot na pod ka no. Daghan kay ayo sa aton kay gamay tay lumiyagan nun. Ada? Awas ada? Hi, ante akong suki. Ate, may kamay na lang. 230. So, mga guys, muna ako ang suki si ate. Live ta at People of Oroquieta Facebook page. So, dire mo palit, okay. Fresco kayo ni, dayon. Di ka na magmahay. Pagbabay, te. Live ta, live at People of Oroquieta. Di ka mahayan eh. Bubalik na ako. Taysa, ubanan sa akong ate. Sige, pangita daw ni Moy. Uyab, di pangita. So, nahin ang itag uyab, dire. Kaya namin ang itag uyab, dire. Yee. Ma'am M yat na I-check na mo pila daw. So kana akong ate guys, single na guys. Okay say mga place ang ate guys. Ginaiyab guys. So kumusta ang update diba? Kumusta ang update? 150 ang kilo sa itong whole chicken and 170 sa itong aba. Yes. 170 so money siya. Nangawa pa nakakarto pa niya. Balik ta sa kaniyan interview ra ko to akong suki gid interview to akong suki ba. Naulaw siya. Sige, si kuya na lang ini. Yan na lang siguro. Sige, from James Agan Meat Dealer. Sige. Hello, kuya. Interview si kuya. Oh, pila ang kilo? Ang unod, 240. 230 ang ribs. So, presko kayo mga karne diri, mga kapipolo sa James Agan. Pork chop, 230? 230. Tishing, mas, taas gamay. Good. Kay COVID man. Sige kuya, pagbabay kuya sa atong mga fans. Ikaw kuya. Welcome sa People of Oroquieta nga live. Oh. So nasa James Agan Meat Dealer mga ka-people. Pwede ta diri mga presko kayo. Red na red kayo. So last na lang ato ta sa bugasan. Bugas update dili ta sa andi. Ako gusto kayo gulayan pod? Sige gulayan daw. Sige mangita ta. Ali, Tishing. Sige, padulong ka sa gulayan ako nga, Tishing. Ay, ang flowers, ito, ang sa update sa itong mga bulak karon kay undas na undas. Dili kay undas, nga din, November na biya. So, single niya akong ate, guys. Nangita po ni Og forever. Sige, interview na to si ma'am. Undas naman karon. Interview ta ni ma'am. Tag 20 na. Ang box sa to tag pila. Ang isa ka dosina. Isa ka dosina. 240. Lagi no. Ang buo kay 20. So sa mo palit og flowers na si ate diri oh. Kay undas na. Kani tag pila po ni? Wow, very. So 100 pesos guys. So nindot na kayo nga flowers, no? Diri sa may Oroquieta City Public Market. Oh, sige. Mga sugo-sugo nga bulak, daghan kayo. Pang undas na, no? Undas. Hanap ko mga patay nga feelings ang mga buhi. Pero Uy.
Naghugot. Pila ni inani katante kani isa kay nani? Pila ni? 100 no. Palit ata next week ani kuan again. Ay, kuan pagkuan, paghimo ang bulak ko. Hello, ate. Hi. Hello. Live at People of Oroquieta. Wala pa ni na uman. Panahuman, pero hapit na. Kapit na. Lagay ikaw na po. Aw niya ra, nagpo-port na. Hi, te. Hi guys, it's Welcome sa vlog. Welcome to my life. Sige, mangita nag-interview na to sa ito na. Sige. Sige, aman siya. Asa man siya? Asa. Okay. And People of Oroquieta. Oh, sige, asa man ka? Shit. Nag-sing ko. Una siyang prices na to, guys, no? I can't live without eating COVID every day. Nag-eat every day. So muna ang update karon mga ka-people. May hapon mga kuya and ma'am. Gulay ate Shing, gulay ba? Sige, asa princess. Ako na exoon. Live to the people of Oroquieta, karon. Ako am ko na exoon god. Pamason sa niyan ako kay makitaan niya niyo. Oh, Oh. Okay, may si Bojing good. kaya mo kung pag- Tagpilay kilo og sibuyas karon. 150 ahos pilay kilo ron. Kaning luya pila. Sinog na kayo. Kaysa kinat ko si Beijing. Pausok ko. Kasuke din mo niya. Ako na exoon si princess. No? Palit mo sa akong baligya. Yes. Dali guys, no? Kung nalahan mo. Pagmas ko exoon kay pamisijon ka na ko pagmasa. Ipakita ka na ko sa kuan. Sa ula-ula wag yun. Sa muna akong exoon, dili gid siya pakita, maulaw siya indagan ng tindi ba. Tagpila ni kani 40. Naani siya katong timpla o wala? Naani siya timpla. Ano na siya timpla. Ato ta sa may mga gulay ba, interviewan na to sila te. Hindi mo ko na po mo. Chat mo text ko niyo. Sige. Sige. Nakisamin pa kadiya. Ato Sir Lord Jen Padugdog. Hello sir. Salamat from Abu Dhabi, UAE. Abot na kang Abu Dhabi, Ate Shing. So interviewin mo si ma'am. Okay na ba ma-interview si ma'am? Gusto ka makita si ma'am sa People of Oroquieta Facebook page. So mga update ni siya na to karon. So na si ma'am, si name ni ma'am? Napay buhaton si ma'am, wag naulo siya. Salamat ma'am, tara. Munguli na tate, mamalit sa tadaan. Sige, pagbabay sa. Salamat kay ka. Sige, salamat kayo mga ka-people for tuning in, for watching. Salamat kayo. Sunod na pod.